Abot sa insaktong higayon, magulat ko sa gitnang panahon. Pililan madali, kayang Diyosan mo pili sa hinigugma nga para kanimo. Andam siyang muhatag sa gitinguha mo, ug dili niya ihatag ang dili para nimo. Ikaw ampo magpaabot, kini iyang ihatag kanimo. Pangayoon ko sa Diyos, ikaw, kay gipangandoy ko gayud ikaw. Kanunay gipangita ning akong dughan, walay laing ikaw lang ug ikaw kay ug buhaton ko ang saktong desisyon, nga nang Diyos ang una kong higugmao. Dili lang magdali, kayang Diyos ang mopili sa hinigugma nga para kanimo. Andam siyang